Adventure Day sa usa ka adventurer og solo joiner nga naabot sa usa ka nindot nga destinasyon diri sa Bukidnon. Maayong buntag, nakatisting na ba mo og laag sa Bayog Limon, Sudan? Sa Tala kag Bukidnon? O ang ginatawag nilang nga the hidden gem of our country? Mao kana ang Mindamora Falls. Ali, ubani ko ninyo og laagon nato kung unsa kagwapa ug kanindot ang Mindamora Falls. Kabalo ba mo nga ang Mindamora Falls kay still the second highest waterfalls in Philippines? 270 meters high next to Aliwagwag Falls of Katil in Davao Oriental. Mindamora Falls o Bayog Falls alang sa mga lokal sa Bukidnon. Limon Sudan Falls naman pod alang sa mga lokal sa Iligan. Kini ang mga ngalan nga gipahimungod ni ining matahom nga destinasyon. Ato nang sugdan ang atong adventure. Adunay 10 to 15 minutes nga paglakaw depende sa imong pacing paingon sa view deck kung diin makita nimo ang two tired waterfalls. Dinhi usab himuon ni dato ang sakripisyo og ritual sa dili pamubaktas agi sa labo nga kalasangan og respeto na lang pod sa mga dili ingon ni ato nga nakapuyo dinhiya. Unya, para makaabot sa first tier nga mao ang tumoy sa waterfalls, mag-hike ka og laing isa ka oras depende sa imong pacing ug makita nimo ang view sa mga waterfalls sa taas. Aron makaduol sab sa mga busay mismo, kinahanglan ka nga magbaktas og mga isa ka oras aron makita ang ikaduha nga level sa maong waterfalls. Busa pag-andam sa danlog nga agianan. Ang Mindamora sab kay usa ka easiest trail nga pwede sa mga first timer hikers o mga gagmay og hangin. Dili sab mabalaka kay aduna sila mga buutan ng mga tour guides dinhiya. Andam kanila nga tabangan kung unsa nga pagsulay imong agian dinhiya sa Mindamora Falls. Sama sa mapiang ka o sa mahulog ka or sa ma-slide ka. Sa among pagbaktas, aduna pud ko'y chismis nga nasagap no. Nahimong lalis ko no kung asa nga munisipyo na sakop kining maong destinasyon. Tungod kay anaa na kini taliwala sa utlanan sa Iligan City, Lanao del Norte. Apan mas tuol sa Tala kag Bukidnon. Mao kini ang the best part kung asa nga makita na nimo ang kagwapa o kanindot sa Mindamora Falls. Sa iyang kagwapa, makaingon na lang jud kag, "Hi, thank you Lord." Gusto ba ninyo masulayan ang maong adventure? Message na sa Soxlander para kamo na pod ang makakita sa kagwapa sa Mindamora Falls. Ali na og mag-adventure ta!